Hello, good morning mga kalabs. Nalang ko'y gamay nga maki-share sa inyo. Para lang nga masayod lang puntanan mga kababayan ko ba nga ingan ana ang sitwasyon namo karon. Pahibalo lang nako di ay nga kining balay nga among gipuy-an sa ako ning apuhan. Kumun nga ni siya ngayuta mga kalabs, kumun. Og kini among gipuy-an isip angkon sa akong uyuan. May istorya na ako ni kay tungod sa sitwasyon karon nga nagka-gubot na sad no. Ang akong isip bahin sa akong mama tuwa sa bakilid kaayo makalabs nga ana. Ug karon kay niabot sa punto nga kami na sad ang galisod-lisuron sa akong uyuan mga kalabs. Wa ko nag-mention sa ngalan pero daghan kong uyuan, di ba? Ang masakitan katora gyud ang naig-an ini nga istorya karon. Pero tungod kay atong unang adlaw July 25 yan ang akong uyuan sa balay sa akong mama og iyang giidnan nga nang ayaw na pag-repair sa imong balay. Pero ang akong mama wala gid siya nag-repair sa iyang balay, ang nag-repair kami. Ako mismo ang nag-repair sa akong balay kay tungod kay gakalusot nako, nalusot ang akong BTS, sakit kayo ang akong BTS mga kalabs kay nalusot ko sa bangag kay nabali ang bangol nga kawayan. Ug karon akong patulid ang akong balay. Akong papa ang nagtulid ha. O dito nasuko ang akong uyuan. Ug karon dili na nato tas-on kay usa ni kasigulanon mga kalabs, kabi ni kataas kong himuon og sugilanon. Karon nga buntag mga oras og 8:30 niyan hidiri ang akong uyuan og naay iyang giuban, di lang nako i-mention nga tao. Og mismo ang tao niingon nga mo maginahinay na migbalhin dito sa among balay, sa among bakilid. Kay naaman daw bahin dito sa akong mama. Og karon igo lang ko niingon og oo, lisod pod og ako silang supakon. Oo lang gyapon ko. Pero why problema ni kay amo na ning kuan dito sa hukmanan. Sa wala pa ni nga nahitabo karon, gidala amo na ning dito nanay mga pinirmahan dito nga sa hukmanan nga disermi makahawa aning among gitukuran na ay titulo nga nagpamatuod nga iyang pangalan. Muna siya nga akong makaistorya diri maka-share gid nako sa inyo nga deserves kami makahawa dinhi sa among gipuy-an na ay iyang titulo nga iyang pangalan. Bisan pa man og pila ka years mi diri sa among balay kung walay titulo, dili gid mi makahawa diri kay wala silay katungod nga magpahawa kanamo kay tungod common ang yuta. Naa siya'y tax declaration. Tungod kay igingon anak mi nila, ako na lang ning abot diri sa social media. Dili mo na diya mga kalabs nga akong gipasabot. Na kumon ang yuta kumon. Og salamat na lang sa kuan kanang wala makauyon sa akong pag-vlog. Pwede ra nimo i-scroll, pero kung gusto maminaw og mosabot og kinsay makaluluoy, comment lang mo dira. Pero ang mo comment nga katora gid ang nakasinati sa among sitwasyon. Pwede mo comment akong mga anak o akong uyuan. Og diri lang kutob. Thank you for watching.